Maayong adlaw dinagat nun, aniya kita karon sa Barangay Magsaysay, Loreto, usa sa mga barangay sa Hibusong Islands aron pagasaksihan ang gipaygayon nga pag-distribute sa mga seaweeds ngadto sa mga Fisher Folks Association agi paghatag kanila og dugang panginabuhian. Nagmalampuson nga naapod-apod ngadto sa duha ka mga asosasyon nga giilang Magsaysay Gagmay Mangingisda and Farmers Association o Magamafa ug Fisher Folks of Magsaysay Association of FOMA sa Barangay Magsaysay, Loreto, sakop sa Hibusong Island ang 970 kilos nga mga guso o seaweeds propagues nga usa ka programa ilawom sa remedy sa pang-agrikultura gikan sa provincial government ubos sa pagdumala ni Governor Nilo P. Dimeri Jr. MPM, pinaagi sa buhatan sa Office of the Provincial Agriculturist o OPAG sa pagpanguna ni Provincial Agriculturist Rico B. Galinato MPA. Ang atong tuyo nga magadugang og mga panginabuhi sa ilaha dinhi, mas madungagan pa ang ilahang kwan existing naman pud ilahang seaweeds dinhi pero atoya pong ginatan-aw nga mas padakan pa, no? Nya dili lang kana pod kita nato nga usa sila ka isolated nga isla. So nagdala po tag seeds para magkamaot-maot ang panahon, naapod sila yung mga makutlo din nga mga gulay sa ilang panimalay na para supisente gid ang pagkaon sa atong mga kaigsuonan. Labi na gid dinhi sa Hibusong. Kita nato nga madasigon sila malipayon nga nakaabot ta dinhi ang Provincial Government of Dinagat Islands pinagi sa Provincial Agriculture Office kay sana sa flagship ni Gob, no, ang remedy sa agriculture nga ang kalihukan sa agriculture palambuon pa. May kantidad ang gipanghatag nga seaweeds og 29,000 og 100 ka pesos kinsang materyales giangkat pagikan sa Fisher Folks Association sa New Mabuhay Dinagat agi paghatag kanila og bag-ong variety sa guso nga spinosum species. Tumong niini nga kalihukan mao ang pagsuporta og paghatag dugang panginabuhian sa mga lumulupyo ilabi na sa mga mag-uuma og mangingisda niini nga mga baryo. Lakip niini ang pag-apod-apod sa mga vegetable seeds og fishing paraphernalia ngadto sa mga miyembro og residente sa maong lugar ingon man sa pagtabang sa ila nga makakuha og supisyente o bastante nga source sa pagkaon tungod ang maong baryo nahimutang sa usa ka isolated nga isla sakop sa probinsya. Ako nagpasalamat sa provincial office labi na sa OPAG sa ilang gihatag karon nga mga livelihood labi na sa seaweeds sa seedling sa mga gulay o sa mga panagat na ilan og taga. So kini dugang income labi na sa among asosasyon ay kini makatabang labi na mo lago siya mo grow up siya. Kami manghinaot unta nga daghan pa magkayo labi na sa among asosasyon maabot. Atol ni ini nga aktibidad ana ang presensya nila MAFC Coordinator Robustiano S. Patayon Jr. gikan sa Municipal Agriculture Office Loreto, Senior Agriculturist Gilbert Angguay, Aquacultural Technologist Joy Estrada, OPAG Admin Officer Karen Dador Olpus, mga konsehal sa barangay ug uban pa. Para sa uban pang detalye, kanunay lamang magsunod sa official Facebook page sa PIO Dinagat Islands. Alang sa Dinagat News, kini si Lawrence Minidia reporting.